And nagbabalik po ang NBA sa MOR 106 to 107 to 121 ang score. Ano kung makadaog ang Raptors dako kay Glabaw? Ano sila nakadaog gamay ra lagi Glabaw? Ano man eh? Ano 107-121. Pila to i-score ato? Pila to ilabaw ato last gani? Game 2 gani? Ba 104-109 na ba to? 5 ra? Sa game 1 pila to? Alright, 121-108 gipagawas na mga kapamilya si Kawhi Leonard nga taga Kinawi. Og si Lowry mga kapamilya nga taga Purok 2 Bulwa, taga Anhawon, taga Zone 10. Mula karon sa yan sa Raptors mga kapamilya. Ipagawas na si Steph Curry kay nangita nagluwag. Hala oy, kalayo ba kayo oy? Ipadikit sad na, oy, Ginoo ko. Oy, ni kalayo ba kay ana? Oy. Kalayo ba kayo sa Labaw? Oy, Ginoo ko. 123, 109, 17. Bago pa kayo nakadula silang home court, napildi na dayon. Sa ba na, oy? May pang Raptors, kaya pagsugod sa game mo, nakadaog silang court. Taas pa yung kay Labaw. Napili lagi sa game 2 pero 5 ra pud ang lapaw. Bago pa nagdula silang home court, napildi na day. Okay, humanon tanan ni gawa na match mga kapamilya. Ye. Kaway-kaway naman dyan, mga Leonard. Paminawas ako dito, prebe. Sakto ba akong katawa, prebe, pre? Paminawas dito sa gawas, be. Sakto ba akong katawa, be? Ala oy, gamay ra kay lang labaw pagdaog, 5 ra. Game 1 amo kay ila first time pag nakadula silang korte kay napildi na dayon. Ang amo kay game 1 kay nakadaog mi. Dako pag labaw. Karon na napildi sila. Hala kadako na halaka kadako sa lalabaw dako, kayong labaw dako. Dangon na ni. Ay, bitaay, mga kapamilya, 11:40 na. Ay, kato mga nag-chat sa ako, nanghanggat o kuan, o sige na, pambayad na yung taon mo, Ginoo ko. Kamananaw ko, John Wick. Play sa commercial, be, kanang kuan, kanang mga sad song ato i-play. Kaya kay karon nga nag-uul mga igala. Kalinsita. Bam 11:41. Brenta, dili niya mo sa number 1. MR. Oy, kato mga nagkuan nanghanggat na pamayad na mo. Show my body.